Hi sa vlog sa anak. Uy, ulan ni. Hi Ren, first time ko nag. Lu, first time. Ala, wajud ko yung amot ani. Hi. Please subscribe to my YouTube channel. Oh, kailan nila. Tapos, wajud ko nila. Oh, buka, nagnaon sa. Kana siya si Daryl the Great. Kana siya si Joshua Marupokins, Maoins, and Kuan, in love. Ang bon, kayo kaila. First time nga, kuyukos mga wear ako kaila. Sayo ko na, Dars? Ayaw. Nga na, batas Daryl nga. Kuan siya, dancer siya sa una. TikTok. Ay, no, TikTok ako. Okay, TikTok. Aman. Gara, gini nga. Gini nga. Wala ko eh. Ala ka Ay, may butong dito rin, no? Ha? Butong na siya. Nitag butong, dagang butong amo ah. Amo ada, lahat si butong sa amo agad. Amo ada sigam. Sila bago pa nagbuhat. Budoy na mo ngayo, walay ambag. Ang vlogger. Hi dong. Joshua, dalag kaon. So, a little tour guys. Dira kay dapit ang Queen Cave daw. Then, ang Sayaw Beach kay gikan dere until dito. Somewhere there, dira ang Sayaw Beach. Gigo na, smile. Hello, Ari ay. Ay, yung lang mo na ganina. This is Daryl's key. Isa pa nga ni mo. Hi, isa pa nga ni mo. Hi, I'm Trisha May. Ikaw? Junamin. Ikaw dong. Daniela. Ikaw, mangod ka Daryl, no? Guwapo yung mangod Daryl. Wala ko liwat ni mo. Kasi pangalan mo, Day? Oo, bunti dito. Ay, Day. Pilang ko sad, pamilya yung now. Charis yung pangalan. Awang na siya. Ano lang katati dahil? Ako sad. Ano yan yung pagkarat? Ihay kang kanit. Ganina. Kung na siyang heart, ganun po rin. Dinito eh. Ayaw. Ayaw rin. Joshua, murag dili taga bye-bye. Bye guys. Bye guys. Bye guys. Bye guys. Bye guys. Bye guys. Ha? Takin sa tagawas. Ah, dito? Hulaton tamo dito? O hulaton ko. Ikaw na da. Bye-bye. Una lang ko ninyo. Bye-bye. Ari ko age. Bye-bye. Ari ko swa. Salamat des kaon. I wanna love you. Love. So guys, mauna to akong among time ganina diri sa Sayaw Beach. Dito ako maligo niya. Balo, nasuya lang ko. Ito, naligo na lang sad ko. And after na, I mean,
Before na, nabot ko diri mga 2 kapin. Tapos, pag human na kay nangaon, kay nagsugba man sila isda, niya na apoy. Kinilaw nga isda. Tapos, napod sila buko. Then, another thing is that, naligo lang ko. Kaya naligo po sila. So, karon 4 PM naman, kay pauli-on na daw. Out na daw. So, pa doon ka uli. Bye!